pasayloan na putol ang atong programa. Welcome back sa atong baruganan. Karumbutaga, sumahog na lang ni siya og part 2 sa atong programa. Kaya niya ko sa isla sa Sumilon, unya generator ni ang nag-power sa tibuk isla. Waman siya makonekta tungod sa kalayo. Gikan sa mainland sa Subo, sa main power supply. O na orang karong magkumahibaw, karong mga orasa sa kamuntagon mo, ilang nag-inis pa sila o machine or mga makina or unsay mahulugan, unsay hinungdan, pero mo na ma-Atlanta sa tuga-tuga sa itong programa sa pagka tutul sa supply sa kuryente dari sa isla sa Sumino. Pero balik ta sa atong programa karong butaga. Hinaot, makatultur mong balik, magka-tune-in mong balik sa atong programa karong butaga. Atong ibiyaan kaganina mao ang pagsaka sa presyo sa lana na ipatuman na sa mga oil companies ug mga adlawa. Nanigigayuna, ay maayong balita, gipatuman na sa mga oil companies paglaslas sa presyo sa liquefied petroleum gas, LPG. Duha, mga kumpanya ang nilaslas na sa ilang presyo sa LPG o sa auto LPG. Mani ang LPG nga gigamit sa mga sakyan ng pamasayro o privado. Pagsugod Diyos bagong tuig, gahapong adlaw, Domingo, Enero 1, ang Petron Corporation ni Pahibaw ilang gilaslasan og 4 pesos og 20 centavos ang kada kilo sa ilang LPG. So ang gasol na mauingan sa LPG sa Petron ni us-us og 4 pesos and 20 centavos per kilo sugod gahapon Enero 1. Naslasan sa Petron ang presyo sa iyang auto LPG bali og 2 pesos and 35 centavos per liter sugod sa gahapong adlaw. Samtang ang Sulane, mao ni ang Anhi Sulane, napalit naman igikan sa Pilipina Shell, laslasab sa presyo sa ilang LPG bali og 3 pesos and 9 centavos per kilo sugod alasays gahapon sa buntag. Sa tupa, mas dako ang laslas sa gasol kaysa Sulane. Sa gasol ang ilang laslas 4 pesos o 20 centavos ang kada kilo, sa Sulane 3 pesos o 9 centavos ra ang kada kilo. Samtang ni ay laing dili maayong balita karong tuiga. Sayuran ni nga angay untang ihatag sa gobyerno nato pero ang laing nasod na mo inihatag ini maong kasayuran. Ni saka pag-ayo ang konsumo sa bugasumay din sa Pilipinas karong sa niagi tuig 2022 samtang ni us-us ang local production sa bugasumay. Mota ni ang year-end report sa Department of Agriculture pero wa nilabay na lang ang 2022, ikaduhang adlaw na ron sa 2023, wa sila muhatag ini maong kasayuran. Kinsay ni hatag ini maong kasayuran, nga importanteng atong mahibawaan, ang Estados Unidos, pinagi sa U.S. Department of Agriculture. Matud sa USDA, nihimo silang ilang kaugalingong pangagpas, tungod ni sa pagsulbong sa presyo sa abuno, o tungod ni sa lapad nga kadaot sa nangaging mga bagyo sa tuig 2022. Ubus pag-ayo ang local rice production sa Pilipinas. Sigun sa USDA, Foreign Agricultural Service, ng research agency na nag-compile ini mga data na angay untang ipahibaw sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. natong katawha Pilipinon, na ang dinaling ng bugas sa Pilipinas niabot og 11.98 million metric tons sa 2022, mas ubos kaysa ilang forecast na 12.41 million metric tons. Mas ubos pa ganito ang forecast kaysa naanda na itong mga produksyon sa niaging tuig. Matod sa USDA, na ang harvest area ng Humayan sa Pilipinas ni Hughes na ito sa 4.7 million hectares ikan sa 4.8 million hectares sa niaging tuig 2021. Pangagpas sa USDA, kundi sa bagyong Karding
nga nigusbat sa kahumayan sa Pilipinas atong Setyembre sa 2022. Matud sa USDA, nga ni-decline sab ang fertilizer imports gikan sa April ngadto sa July 2022. Nga kanus-a gikinahanglan unta kaini aron sa pagsugod na sa produksyon sa bugasumay. Matod sa USDA, tungod ni sa pagsulbong pag-ayo sa presyo. Ganahan unta tang mamalit og abono, pero tungod sa kamahal sa presyo, ang atong maabot gamay na lang atong na-import nga abono sa niaging tuig. Samtang ni us-us ang atong local production sa bugasumay, matod sa USDA, misaka ang atong konsumo sa niaging tuig. Ang rason, ni mahal ang presyo sa pan, muna nga ang mamalit-on taog pan, ni kao na lang og rice. Kay mas barato man gyud ang bugasumay kaysa mga alternatibo nga pagkaon. Makita mo ingon nga mas nindot ang kamote, mas nindot ang saging, mas ang bugasumay gihapon mo ikinabaratuhan. So ang epekto sa pagmahal sa pan mao ang pagsulbong sa konsumo sa bugasumay. Muta ni isulti sa Department of Agriculture nato, pero ang isulti nato ang Estados Unidos na. Maay balita, nagpabilin ang presyo sa bugasumay. So bisan sa pagtidlom sa local production o sa pagsaka sa consumption, nagpabilin ang presyo matod sa USDA kung na sa importasyon. So nabalansi na gihapon ang supply o ang demanda sa bugasumay din sa Pilipinas kung sa hiningusgan nga importasyon sa bugasumay. Ang forecast sa USDA, abot of 3.8 million metric tons ang atong imported na bugasumay sa tibuok tuig sa 2022. Ang atong produksyon sa bugasumay, 12.41 million metric tons. Ang atong importasyon sa bugasumay, 3.8 million pesos. So murag, more than one-fourth sa atong kinatibuk ang produksyon sa bugasumay din sa Pilipinas, imported na. Hindi na paigo sa atong local production sa pinahanglan sa atong katawhan Pilipino. In other words, dili ta self-sufficient sa bugasumay, sukwahi sa pasalig sa niaging administrasyon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte o sa administrasyon karon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. In fact, sa Administrasyon Duterte, dito musulbong pag-ayo ang importasyon sa bugasumay kay giliberalize man ato. Wa na may limit ang pag-import og bugasumay sa mga negosyante. Ang pasalig kay mutidlong unta ang presyo sa bugasumay. Nagpabilin na maurag yapon na lansang ang presyo sa bugasumay. Wa sab hinuon siya musaka, pero nakaginansya pag-ayo ang rice cartel din sa Pilipinas. Ang pasalig na kung mapasar ang balaod nga mag-liberalize, mupaluag sa importasyon sa bugasumay, mubarato ang presyo sa bugasumay. Wa na matinuod. Wa mubarato ang presyo sa bugasumay ang niburot ang ginansya sa mga rice traders o sa ilang kakonsabo nga mga opisyal sa gobyerno. Unsay latest sa atong COVID-19 cases, report sa Central Office sa Department of Health, doon natay 464 bagong kaso sa COVID-19 sa tibuok Pilipinas. Doon ay 12 kapatay, wag hapoy detalye kanung saan ang matay, pero duha ang gikan sa National Capital Region. Niabot og 13,061 ang atong active cases. Mas gamay ni kaysa nangaging mga simana sa ato pa na iba na ang mga pasyente sa atong mga ospital o isolation facilities. Atong nationwide positivity rate ni ubos og jutay 7.8%, 7.9% ni sa niaging adlaw. I'm not sure gihapon ang Metro Manila, doon na sila 182 ka active cases sa kung bagong mga kaso ni sa COVID-19 gahapong adlaw. Ang projection sa Okta Research Group, 200 to 400 ka bagong mga kaso karong adlaw. So mas mugamay pa ang atong mga kaso karong adlaw kay murang weekend figures naman eh. Mas gamay man ang swab samples nga matest sa atong mga laboratorio sa weekends.
is ato sa Sugbo Central Visayas na pabiling ubos ang atong mga kaso sa COVID-19. Doon natin 25 ka bag-o mga kaso sa Tibok Central Visayas. Ang kinadaghanan, ang Negros Oriental, doon ay napo. Ang Cebu Province, doon ay pito. Ang Mandawi City, doon ay upat. Ang Lapu-Lapu City, doon ay duha. Ang Cebu City, doon ay usa. Bohol, doon ay usa ka bag-ong kaso sa COVID-19. Ang Sikihor, why bag-ong kaso sa COVID-19. Ang atong active cases ng pabilinsad nga ni Us-Us, may mga pasyente nga nasa itong mga ospital o isolation facilities sa Sugbo, sa Bohol, sa Negros Oriental o sa Sikihor. Sa Tibok Region, doon natin 616 ka-aktibo nga mga kaso. Ang kinadaghanan o active cases maugihan po ang Cebu Province with 205. Ang Cebu City ang sunod with 190. Ang Negros Oriental, doon ay 60 active cases. Ang Mandawi City, doon ay 47 active cases. Ang Lapu-Lapu City, doon ay 48 active cases. Ang Bohol, doon ay 57 active cases. Ang Sikihor, doon ay 9 active cases. Ang palihog, di lang gihapon ta mo kumpiyansa. Di lang gihapon ta mo tangtang sa itong face mask sa crowded areas. Di lang gihapon ta mo appeal sa wakinahala ng mga tapok-tapok. Tabang gihapon ta badlong sa mga kiat-kiat. Aray na ta sa labing dakong kaawawan sa bag-ong tuig sa gobyerno, sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Ang interruption, ang pagkasuspenso sa flight operation sa NAIA nagsugod alas 9 gahapon sa buntag. Ang technical glitch na ayo alas 8 na kagabi. Sa ato pa nilungtad og 11 long hours ang disruption sa mga flights. 800 ka flights ang nakanselar, ang nalangay o ang na-divert o kalibuan ka mga pasahero ang natanggong. Igon sa Civil Aviation Authority of the Philippines, CAAP, na ang air traffic management system sa Pilipinas karaan na kaayo, outdated na. Kung mauto nga nadaot. Mato ni CAAP Director General Captain Manuel Tamayo, ang teknolohiya na gigamit karon sa communications, navigation, surveillance system sa air traffic management. Mao na ang CNS-ATM, ang sistema nga nagduma sa atong operasyon sa Ninoy Aquino International Airport. Nagitawag og Philippine Air Traffic Management Center. Gi-visualize, nag-giplano na atong 1990s, dekada 90 pa. Nakompleto ko no ang sistema 2018 na. Sus, grabe ha. Gikas planning nga to sa actual implementation na abdan o kapin sa dekada. Mato ni Tamayo, doon ay duha ka backups diya sa NAIA. So, arong pag matuod ko nung awa sila magpabaya, duha ang backup. Pero ang duha ka backup, nabuliliaso. Muntong napaong yun ang operasyon sa NAIA, tibok adlaw gahapong adlawa. Sugdan og tukod kining sistema atong 2010 atul sa administrasyon ni anhing presidente Noynoy Aquino. Buton sa hinungdan na kompleto pagka 2018 na. Pagtukod ini sistema na abdan og wow ka tuig. So ang teknolohiya nga ilang gigamit bahaw na. Kun sa kahinay sa kingpin ini maong sistema. So, kinahanglan na ni nga bag-uhon. Ang gasto ining maong sistema, 10.8 billion pesos. Kompleto ni in partnership sa Japan International Cooperation Agency, JICA. Ipaabot unta ni mupalambo sa safety sa mga Manila Flight Information Region. Pero, hapon sa buntag, mauni ang sinugdanan sa interruption, usa sa mga cooling blowers sa CNS-ATM na paong. Uninterruptible power supply o kanang gitawag nila UPS na aron ba dili maputol ini kapawong sa supply sa kuryente mo take over ng UPS aron why interruption almost seamless ang what silbi di kabantay mapawong magkadit pipila lang kasigundos mapalik na yun ang supply sa kuryente
uninterruptible supposedly. Imo man ang nature sa UPS nga inikapaw sa main system o take over dayon ang UPS para uninterrupted ang power supply. Gikan sa commercial power supply ngadto sa ilang generator. Pero wa mo function ang UPS. Kun i-switch manually ang naiya gamit sa backup power pinangi sa generator. Ang ikaduhang UPS ni malfunction sa sus. Nagmanumano na lang. Matod ni Tamayo, ilang gi-override ang power supply nang isa pag-install og automatic voltage regulator. Sus, unsay nahitabo? Nang over voltage si noon. Power surge. So, ang ilang nahatag na voltahe, 380 volts. Ang ilang sistema, 220 volts. So, nangasunog ang ilang sistema. Pila ka mga gadgets o equipment sama sa very small aperture terminal o VSAT na mo'y gamit og satellite dishes para sa komunikasyon, navigation, computation sa data, mo'y nangadaon. Motong nadugay. Abdan o kunsi ka oras. Samtang ang flight operation sa Ninoy Aquino International Airport na normalized na alas 8 kagabi, niabot og 282 flights ang nakanselar og 56,000 ka mga pasahero sa naiya lang ang natanggong. Wa pa ni appeal ang mga flight sa Mactan, sa Clark, sa Panglao, sa Davao ug sa ubang mga major airport sa Pilipinas. Appeal ng ilang mga pasahero nga natanggong sa pin 140 ka mga domestic o international flights din sa Subo ang nakanselar kung sa problema sa naiya. Apil sa nakanselar ang SQ906 sa Singapore, Cebu, Singapore. Ang TR388 Singapore, Cebu. TR389 Cebu, Singapore. RW657 Katiklan, Cebu. RW205 Cebu, Manila. 5J599 Cebu, Davao. 5J600 Davao Cebu, 5J573 Manila Cebu, 574 Cebu Manila, 5J559 Manila Cebu, 5J560 Cebu Manila, 5J557 Manila Cebu, 5J556 Cebu Manila, Z29048 Cebu Incheon, South Korea. Ang flights nga gipang reschedule tungod sa naapektuhan ang Mactan sa operasyon pagka suspenso sa operasyon sa naiya mao ang CX925 nga Hong Kong Cebu sa Cathay Pacific ni CX926 Cebu Hong Kong, BR282 Cebu Taipei, PK338 Dubai Cebu Dubai, BR384 ang Singapore Cebu Singapore. Umiya pipila sa mga 282 flights sa Ninoy Aquino International Airport na wa kalarga, nakanselar o na-divert sa tibok adlaw sa bag-o tuig. Ang gikanselar na international flights mo ang Cebu Pacific flight Manila Fukuoka Manila. Laing nakanselar ang Manila Osaka Manila. Laing nakanselar na flight Manila Hong Kong Manila. Lain pag yung nakanselar nga flight, Manila, Singapore, Manila. Nakanselar sab ang Hanoi, Manila nga flight. Nakanselar sab ang Singapore, Manila nga flight. Nakanselar sab ang Manila, Narita, Manila nga flight. Unas na igo inis, mani pangilinan. Nagsakay siya ini maong flight. Unom ka oras kuno sila na naglupad-lupad sa ganginan. Gipabalik lang sila sa airport kaya di man sila katugpa sa naiya. Nakanselar sab ang flight sa Bangkok, Manila, Nagoya, Manila. Nakanselar sab ang Narita, Manila, Narita. Sa Philippine Airlines, nakanselar ang Manila, Singapore, Manila. Manila, Hong Kong, Manila. Manila, Busan, Manila. Manila, Seoul, Manila. Flight, nakanselar sab. Manila, Bangkok, Manila. Manila, Singapore, Manila. Manila, Bangkok, Manila. Manila Riyadh, Saudi Arabia.
ang flight sub padung sa Narita, sa Osaka, Taipei, na-cancelar sa Philippine Air Asia, ni-cancelar sa silang flight na Manila, Bangkok, Manila. Domestic flights nga na-cancelar, naglakip sa Manila, El Nido flight. Luka flights o Pakka flight sa Manila, El Nido nga na-cancelar. Na-cancelar sa Cebu Pacific ang ilang Manila, Rojas, Manila, Manila, Cotabato, Manila, Manila, Gadian, Manila, Manila, Tugigaraw, Manila, Manila, Katiklan, Manila. Duha ka flights padung Katiklan ang nakansilar. Nakansilar sa ang flight padung Osamis. Nakansilar ang flights padung Tacloban. Padung sa Subo, padung sa Osamis, padung sa Tacloban, padung sa Bacolod, padung sa Puerto Princesa. Kanselar kini mao mga flights padung Zamboanga, loka flight sa Zamboanga, Gigarao, Butuan, nakanselar sab ang Dumaguete, sa Negros Oriental, nakanselar sab kaska naghanap flight sa Subo, nakanselar, nakanselar ug kapil ang flights para Tagbilaran, Cagayan de Oro, Iloilo, General Santos, Davao, Cagayan de Oro, Bacolod, Davao, Pasar sa Indonesia na kanselar sab. Ang Butuan na flight na kanselar sab. Ilabihan naghana sa mga kanselar ng mga flights. Ang flights padung sa Naga na kanselar sab. Flights padung sa Busuanga sa Palawan na kanselar sab. Surigao ng mga flights na kanselar sab. Anang flights na muagi sa Ninoy Aquino International Airport gikanselar sa tanang mga kumpanya sa aeroplano. Okay. Hindi man sila makatumpa kundi sila makalupad sa Ninoy Aquino International Airport. Ngunit anak kalapad ang disruption sa atong main airport dinhi sa Pilipinas. Tungod lang sa power outage, ay ang duha ka UPS ni malfunction. Wala sila kaila o maintenance sa isang katarman bago ni flight padung summer na kanselar sa mga kumpanya sa aeroplano tungod sa disruption sa Ninoy Aquino International Airport. Ang i-divert ng mga flights na naglagip sa Gulf Air, ang ibis anas na iya, ipatugpa dito sa Hong Kong, doon ay ipatugpa dito sa Bangkok, doon ay ipatugpa sa Singapore. Kaya ang flight sa Davao, nga mutug pa untas na iya gi-divert ngadto sa Davao Airport. So, daghan kaayo ng mga flights ang na-delayed, na-divert o na-cancelar. Sa isulti ni Transportation Secretary Jaime Bautista, mato ni Bautista na kinahanglan ang gobyerno og 13 billion pesos pag-upgrade sa air traffic management system kung kalikayan ang umaabot pa ng mga flight suspensions. Mato ni Bautista, ang sistema karon sa Pilipinas 10 years behind sa Singapore sa ubang kanasuran sa kalibutan. Paita, anong gitugutan man itaw na nato karaan kayo ang atong sistema? Nipasabot si Bautista na pagka alas 9:49 gahapon sa buntag, ang Air Traffic Management Center mo'y nagduma sa tanang flight sa Philippine airspace nahiagom og power outage. Resulta ni sa pagkaputol sa komunikasyon sa radio, radar o internet. Ang nagunang hinungdan o ang degraded na uninterrupted power supply. So degraded sa tupad, daot ang UPS. Kanang UPS, regular ang check-up, ana. Kahibaw ko na kay kami sa ABS-CBN sa una, doon na may UPS. Muto mag-brown out, may di mo kabantay nga nag-brown out tungod sa among UPS. Pero ang UPS, kinahanglan na nimo sigihan o check-up. Kaya huwag kakahibaw ganun sa brownout. Na apparently, ingon ni Bautista, degraded. Huwag ma-check-up. Why klarong maintenance ang uninterrupted power supply? Kaya huwag man sila i-link sa commercial power, so ilang gikonektar manually. Motong nitumaw ang ikaduhang problema,
power surge. Pataka lang sa sila og manual nga supply. Motong 220 ang gikinahanglan sa sistema, 380 volts ang ilang supply na nga sunog ang mga kahimanan. Power outage nahitabo tungod sa equipment failure. So gibasol sa Kaap ang equipment failure. Pero ang Kaap na ingon, dili to power outage. Wa ko namawa ang supply sa kuryente. Problema ra gyud ko. No. Kana bitang ila pag yung pagamayon ang problema. Bisan og 11 ka oras na ang interruption sa operasyon sa Ninoy Aquino International Airport. Umurag mao ni tendency ining gobyerno ha. Do na gani problema, di nila ang kunon nga dunay problema, ilang pagamayon ang problema. Di na gani nila mapagamay ang problema. Ang katawhan mo ilang inon, be resilient. Adjustan mo diha. Ay, saan mo diha sige bagulbol? I-level sa nang inyong expectation. Bisa usahaw na talagang ulo-ulo ba? Aron nga makalikay, makalusot sila sa problema. Mauni, naitabo karon nga malipaghong sa kauaw gobyerno sa Pilipinas. Lihan nato ang atong industriya sa turismo, pero wata makatarong sa atong power supply diha mismo sa airport. Basol sa up ang over surge, a power surge nato sa Meralco. Unang ang Meralco ni dali-dali ibaw, why problema sa ila? Igo na silang ni-supply sa Ninoy Aquino International Airport. Ang naiya, mo'y angay untang ni siguro kung nang i-supply sa Meralco, maubay gikinahanglan sa ilang mga ekipo. Di man, ang Meralco mo'y muhatag niya o regulator sa power responsibility naman na sa naiya. Sa musulod ng mga adlaw, maka-expecta o tinulisukay sa itungdan ng mga opisyal ng kangilad sa implikasyon ining tanan. Nahuman, naibalik ang operasyon alas 8 kagabi as of 10 p.m. ang Manila International Airport Authority na report doon na 12 ka international flight arrivals, 14 ka international flight departures o usa ka domestic flight. General Manager sa Manila International Airport Authority nga si Cesar Chong ingon, paabot sila makarecover na wahi nga mga flights within 72 hours. Paron na himo ni ang airport runways, dili nila siriduan sa musunod nga pipila ka adlaw. Padayon ang mga flights 24/7. Mao na sakit sa dughan, kapaminahon. Ining batakan unta kay serbisyo sa atong gobyerno ilang nataligaman. Because kun wa pa ta mahibaw, napahinungduman ta ini maong insidente, incompetence is contagious. Ang incompetence sa liderato sa nasod karon kuyaw nga manakod sa kinatibuk-an sa burokrasya. Sa labing unang higayon sa moderno nga kasaysayan, Santo Papa maoy muduma sa funeral sa iyang gipulihan. Pahigayon ni karong simanaha. Si Pope Francis maoy mangu sa Yano nga funeral services para ni Pope Emeritus Benedict XVI. Isa namatay ni atong Sabado sa panginaron nga 95. Ang solemne ug Yano nga funeral services ipahigayon niya sa Huwebes. Ang funeral ni Pope Emeritus Benedict XVI ipahigayon sa St. Peter's Square, tubangan sa St. Peter's Basilica. Niya ni sa Huwebes, alas 9:30 sa buntag sa oras dito sa Vatican, alas 4:30 sa hapon sa tong oras dito sa Pilipinas. Si Pope Francis mo'y unang nakapahibaw sa kalisod na sa kahimtang sa panglawas ni Benedict XVI itong Miyerkules. Diyang niauhag siya sa mga Katoliko sa Timog Kalibutan pagpangaliya para ni Pope Benedict XVI. Maniadto ni bisita siya sa Pope Emeritus sa Mater Ecclesiae Monastery sud sa Vatican Gardens.
mo ipinoy-anan ni Benedict human sa iyang retirement. Ang kani Santo Papa sa samang adlaw kadawat sab sa anointment of the sick o sa last rites. Namoy tradisyon sa Sibahang Katoliko paglimpo sa kalag o sa kahimatyon pangandam sa kinabuhing dayon. Pahigayon, ang rituals human sa Santos nga Misa sa iyang pinoyanan. Ang presensya sa Memoris Domini. Upat ka laiko ng kababayanan na susama o mga madre mo'y nag-atiman sa Pope Emeritus. Ang pateng lawas ni Pope Emeritus Benedict XVI, isang tinuod nga nga, binunyagan nga nga, Joseph Ratzinger, mapabilin sa monasteryo hangtod karong adlaw Lunes. Dan-on ni sa St. Peter's Basilica in ang publiko mahimo nga maka atag sa ilang katapusan nga panamilit o pangaliya sa musulod nga tuto ka adlaw. Atun sa Vatican, ang opisyal nga mga delegasyon gikan sa Italia o sa Germany na mao'y nasun nga natawhan ni Pope Emeritus Benedict XVI tambong sa kalihukan. Dayon ang lungon sa pateng lawas dayon sa St. Peter's Basilica. Dayon nga to sa Vatican Grotos para sa formal na nga paglubog. So, tagaran ko unta sa ikamatay sa Santo Papa ang mga kardinal maoy mo duma sa iyang funeral service kay wa na may Santo Papa, doon na may haw ang saliderato. Karon kay sa labing unang higayon doon na may Santo Papa nga na-resign, doon ay incumbent na Santo Papa. Ug busa si Pope Francis maoy mo duma sa tanang kalihukan sa haya o sa lubong ni Pope Emeritus Benedict XVI. Og ni ang schedule sa mga duwa sa National Basketball Association karong buntag sa tong oras din sa Pilipinas. Tulo ra ka duwa pero perting ilngiga ini mga duwa. Alas 9 karong buntag ang Boston Celtics manung sa Denver Nuggets. Sa ato pa, ang tandem ni Jason Tatum o ni Jaylen Brown mohagit sa MVP sa NBA na si Nikola Jokic. Alas 9 sa karong buntag ang Washington Wizards manung ni Giannis Antetokounmpo o kaubanan sa Milwaukee Bucks. Alas 9 sa karong buntag ang Sacramento Kings manung sa unsas labing init na team sa Western Conference ang Memphis Grizzlies. Daghang salamat sa inyong padayon nga pagpakabana. Daghang salamat sa iyong pakigbisog, pagtugkad sa mga implikasyon sa labing mahinungdanong ng mga paghitabo sa atong palibot. Aron kitang tanan, makaangkon sa kahigayonan pag-umol sa labing gawas na, labing makiangayon, o labing lingon nga barugana. O kanto, ang among barugana, unsay imong barugana. Daghang salamat sa imong pakigbisog.